Gihatagan og malungtaron nga panginabuhian ang pamilya sa usa ka PWD ug senior citizen nga nahimamat sa Regional Director sa Dole, Daplin sa Kasada. Sayra nato ang act of kindness sa report ni Alan Domingo. Naglingkod sa iyang wheelchair kauban ang iyang pamilya si Elmo Laurio. Gihatagan sila og negosyo card nga nagkantidad og 50,000 pesos. Apil na ang e-bike. Aduna na kinibaligya na kaniyang prutas nga mao'y sinugdanan sa ilahang negosyo. Gihatag kini sa Department of Labor and Employment kung Dole Regional Office 7. Di nangunay sa pagtunol si Labor Secretary Francisco Tolentino. Salamat, Director Roy, sa ginawa mong initiative dito at sana mas marami pa tayong ganitong matulungan. Maraming salamat po sa blessings talaga. Nasayran nga naagian og nahimamat ni Dole 7 Regional Director Attorney Roy Buenafe. Si Elmo nga nagpundo daplin sa karsada. Ang iyang kahimtang ang nakapatandog sa kasing-kasing ni Buenafe og nakig-alayon sa pamilya aron matagan og panginabuhian. Gawa sa negosyo, gipatrabaho usab sa Dole ang anak babae ni Elmo ubos sa government internship program. Serbisyo agad. No, so action agad. Kana gyud ang iyang marching order para namong mga regional directors. So we don't wait for a minute, we don't wait for a seconds. Right there and there pag doon natay kinahanglan nga buhaton. Sa pagkakaroon ang asawa ni Elmo ang nagbantay sa tindahan nga gipwesto atubangan sa buhatan sa Dole. Aron mulampos ang ilang panginabuhian, gigiyahan sila sa Dole sa pagpadagad ni ini. Pasalamat kay kundak po kay tabangan ko sa taga Dole Region 7 nga makuanan niya ni negosyoha. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.